February 14 na. Gustong tanako nga na ako'y mauyab. Ilan na lang ka segundo. February 14 na. Isao na lang yan. Broken heart gihapon ko ano. Magsige na lang. Kung ikaw, gaminaw lang ka. Gaminaw lang ka. Kung nag-inusara ra po kasi mong kinabuhi karon, na ako nagapaabot kanimo. Ha? Andam kong mapaabot kanimo. Diri ra mismo. Ini nga lugar, real place. Balik-balikan ko ni para lang gid nga magkita tang duha. Abot baka sa akong kinabuhi. Ayahon ako ang tanan para lang nimo. Aminawa, kining akong mga plataporma sa gugma. Kay hapit na, February 14. I hope nga maminaw ka. Ikaw ha? Ikaw bayana ka. Gusto na ko nga single yun. Kaya ko, single ko ron. Ug virgin pa. Oh, kita ni mo ni nga kong panit. Wa pa gay nakahilabot ni ane. Masig ikaw pa'y magkauna.